Knock knock. Hala kaluoy sang bata bijaan. Bijaan sa nang tiya ko ini og ni Mama Julie og ni Inkatiri. Ay kabalaka. Ato ba tanin ito kumutag na ha? Lagi. Galing ito ni kulin sa nagag naong ni Bibi di anas abaga nagkumbitay. Kapag doon ipit na mga niliyan nila og inutunguto. Lagi. Wala pa nang ingan naman ko. Kaya naman kapaaka na. Napaka na. Ngana na naman ko ni. Ah, na naman. Pag di naman gadyo ni Jong gibati kay Wa mo gay na ini dari ra ko mahal kasay kanang mudi ko kabugang pag binitan nak dali ra mi kalo nakapas mo ha. Tiin ra. Tiil ra pwede ra. Aso pa ka ko. Na magpalingin-lingin pa man na siya. Taglaparogon ko yun. Ugni mo pa. Bantay mo. Kamoy ba kampo sa liga na? Ito yung lagi. Laparogon. Diyan po papakag lapinig. Bantay ka. Yung pa ka kailan. Kuya tan jud dito sa kalipunan ha. Kaya papakag ng lapinig. Maihaw ka mo na. Baby, timanan sa nagnami mo baby. Wa man sinitat sa ha bantay mo. Matenik ulig na nahihubag na napakag lapinig. Duman naman yung sagligo. Managiligo na hiliya og nay Mama Julie, ha? Hindi mo manggawa sa init. Ang kauban si Ate Alex. Check up ko eh. Ato mo si Dong Kato na mi jagat mga gamit ko ginoo ko kay bawo na kang pasiim mo to kung gibadlang gahapon ang sa pagkang nagpataka ra mo pagkag. Di ba ang lain like kung mula ko kay tanaw mo mulayas. At kaninang baby. Ha? Inga na sa kuti. Kaya ingan ka tayo ugas sa may manglayas. Di nga na kurang kay dakok sa inyo baby na po ka buok, na po ka medyas, na po ka ipok, na po ka dayatir. Ili si Bibi arong mahurot na mang dina. Wa jud kong badlang ato na ko kay naitak mas undoy. Mato nami. Amping mo daan. Ag bata ha, halaga jud bingawon ko baby. I love you baby. Grabe, kuan ko. Na nakapang-make up ko kay daghan mining puli na. Itak na driver. Karang kapahag ng asawa mo ragdaga. Maitak si Jana ako na ko katabo. Oh. Diha na ramang gidaan sa make up agahan kulba. Ngayon na kay murag first lady. Ha? Ngayon na kay arong murag first lady. Ari ko sa front. Bitaw nagisingi sira ko pero gikulbaan ako mga kagahi kay ultrasound ko karon sa ano. Sus nagiuban pag mga Naghaliog na ko. nagiuban pag mga kereg. Ada ko asang liog ah. Mo na itong ultrasound karon. Kapang i-check ang dokumento dili na daba. Sa Ate Alex pa nung ultrasound to katong gida kay aron di na siya bitaw mamasahi. Kahits na nakapang make up ko nakaligo pug ko lami jud may kapuli-puli. Kaya makapanguan ta, makapanglihok-lihok. Pinangko pa nila sa Bibi Ninja. Okay ka dati? Ama ka? Anto kadlak-kadlak pa si mo Japan na jawa pa gani kaabot sa clinic. Ulba nakaadyo kay karong adlaw naghanggi paabot kay dapat magpa-ultrasound man ako sa una sa kay burus man lagi ja karon nakapanganak naman so kinahanglan na niyang buhaton kay kang bukol magud nag-anam og kadako katong una abi kog dinaras ang pagbuntis ja nanganak na lamang ko ni samot man hinog kadako ika-20 pa mislista sa ultrasound ingnan mi nga palis pa kuno mi niabot gud mi dari alas 8 sumo to nga pa-check up na lamang ko sa endo kay mao man na espesyalista bitaw sa thyroid ug sa mga hormones ja mao to gi pa laboratory kuno jag utro sa TSH ug T3 ug T4 sakit na pagkatutos loko na pa ni nga to ang na ni kuha ang tagdugo pagkahuman gipasa nagamang dugo dato sa giingnan mi nga pabalikon kuno mi 2 to 3 hours kay magkuha sa resulta sa kinalangan man mi pagpa-check up na mas indo kay daghan man lagi mga pangutana ingana mo nang giabta na migting paniudto di ang giingnas mamaali nga mangita sa migkaon kay di ra magsilbi di kumukaan kay malipong ko sa dani grabe gimingaw nagasugodan ning baby grabe man ding lain nagmaladyo bitaw ta first time mo guni na kanang naglagjo jud mig pila ka oras ba kay katong lasa jang gibijan 20 minutes raman to murag na something missing sa hang lawas kay naanad bitaw kog nara sa kilid mato mi karon sa video kan mangita mig makaon sige ra jud taw ko na ni bibi ja maingon man postiri nga adto sige na na kay makonekta kuno pang bibi kay sige makog chat ug pangamusta ra inga na majugan kuno kay wa kuno pud maghilak-hilak so ni sakay ra mig tricycle kay sundoy Thomas Ball Tropics kay kasal man pagkaro si jang igagaw ingon ra jang adto kuno mi maniudto ja apiki na magadto sa gikatasan naman mi so ang naplete na to sa tricycle gatong 50 gisuklian og 20 so 15 pesos na gikan sa Ramiro padung sa BQ sa una kay utso raman to excited ako masud og BQ kay wa na kasi ko makalagi ang tao BQ mao ni mo lang tambajanan sa dari pa kuno pujud tagbilaran sa una year 2012 gimigaw pa jud ko sud og mall grabe dugad sa Punas Manila nagpujud ja halos adlaw-adlaw ko na mall katrabaho man pug mall sa una si Mama Ali na sang likod panglipong-lipong na po na kay nabuntas na sus makainimdam gad ko anhi gad ko ti grocery sa unas BQ sa kad sa pagburos na wa na jud may maglaag-laag ni undoy kay delikado ba jud pagbuntis masilan ka adyo ko suot-suot kung sandal kay nga na ugmahuman may mo diretso mis kasal so ako ko lang sandal nga maajuhon kanira may ang gisuot-suot
Di madara man punig ibaklay-baklay kay di man lisod itikang. Ganaon ako na nigsani ang mangkanon kay umukuan punig full meal basin day og makaabot na mis kasal makapanukos mo siya kani bijang mura bija tagnaw takals. Japak siling panas kili kay kita ko ring Turks kana po ko ning Turks na mga gaganay kanan dito ko sa Manila lamian gusto ko dani. Beef imo? Isa ka beef, isa ka chicken. Isa ka beef, isa ka chicken. Halal. Hangi mo te? Di lang. Kay Di lang ako nang hangkay mo busay kadag butlo. Dilikat ka adyo. Dani matak na agi pilbaan ako nag-overthink na ko bagang sa resulta sa ultrasound. Sa ganahan na po kung sa resulta bito sa thyroid panel. Adyo lang manog ni us-us na gato ang mga hormones ng mga abnormal. Muloy ba jaga jaritaan ko sang anak og maunsak ko. At alam ning idas katakatawa ning atong mga problema. Musamot man lagi ba tagaluja atong dibdibon. Beef, ma'am. beef. Beef. Chicken. Salamat. Chicken. Iya, oy. Di mo gud kag beef kay ang hitan ko manang chicken ring pero ingat sa tiayet sa nami ako nog beef da bahala nang inyong beef da na di man makaya sang kuto-kuto kay bahuan ko so kanire atang kanan kay basig makahabol mo inja sa kasal kay ingan si undi nagsugod na mo kunog seremonyas di unja hab-hab na pod wa gani ko kapangandam og regalo isod ka jud na natay bakting kay natay daghang gustong buhaton tama na ra man just utok may asterx oy gimingaw ko unsa im nagtubig wa na full bad nagpanaguok sa kuto-kuto wa pod mi maglangan-langan kay na pa mi tudyo sa register of deeds sugom kong irpas pa ko sa ijang titulo na may jang jutang gamay kabilin sa ijang inahan at tituluhan naman gamay ra gud pung juta mga tulo ra pod kasako bitaw mo sakay tag tricycle padung nitong ROD mao na ni usong tricycle karon dares tagbilaran na man gyapon tong daan nga tricycle murag labi ito sak ning bagong tricycle kay hanutoy ning bagong nga mall dati nga altasita wa pag taon ko makasada na kay pagkahumag trabaho na nang mula maupay pagka-busy sang kinabuhi. Nako, istorya ninyo about na ni simbahan na. Ito na yung magsuri-suri kandila sa gawas. So, grabe pa namang ampu-ampu abi po may libre. Yan na, may mga hatag. Mating na tungtungura kami sa aming bispre na pa may mga kwarta kay estudyante pa. Mga nabayaran na to 120. So, sinta og allowance mo dyan ako. Taraga dyan namang pangutkot. Uy, mo guna ilang strategy kay abi ni mo gihatag. So, kay baligja man di ang dake. Di anda ta sa register of deeds. Karon pagkadyo ko makaarhi dari. Wa gani ko makatuod gitudluan ra Mr. Tricycle driver. So, yun taos tatay kay dugay. Ra gani tatay gipakuha na. Karon pa jud ko nakalugar. Haon man tani na katong 8 months ang tijan sa pag-ari na ka nagdugo man ko. Daghan pagtaw ra ri kuya dyan yung mga bulan kay daghag katigazunan. Tra kog atawgon ko sa gordya. Kay ito na magang papel na mang gipasa. Mga alas 11 mis buntag ng ari-dari hinsa linggo-lingkod sa lamang dari kay wa pa may atawga. Away sa paggamay kay gisakitan maninong kustusok ron sa dagon. Oy, atos ali magris bitaw di mo ko sakitan gud adto. Amiga mo gud na atong tik dadto. Mga 5 minutes giingnan Miss Guard nga balikon ra lamang kuno alauna kay wa amday kuno diha katong mo process kay nag lunch break. Timing pagkadto ning chat si undoy nga hapiton mi na sa daari. Kay ingan sa hapit na kuno mangaon. Mga bagalay ka jug naon kaon red tuon. Di na magazid ta ko mulahos didto kay wa lagi ko outfit. Magus wagang bana pati sa ti ali din ta mo uban kay wa lagi may mga ilis pod. Amre pambansang museum dari wa pa ko kasud pod ha. Close murgado ning undoy ning gikasal. Ijang first cousin. Di siyempre magpaangal-angal pa dai kuno hay ta nga kaon naman atong padulungan. Daghan tayo ning hunong nang tricycle musakay pa kuno ko kay gabrag-barag malagi ko daari. Pang gibalibaran ang giingnan nga diin ako gihuwat ang bana ugay pagado ning lagbas hapa ka to naghapit-hapit grabing inita ra pagajud mao nang kamis mamali gaduda ka ning tubig kay grabe makapugtas og init paglingi pa na dito dapit sa katedral kay nakita naman na gid ang saksanan dito na pud mi kabadyo kay insabay langan-langanan nga kutas na magajud pud kay wa ka pugang ang Turks kay init kadyo mato kani kay hanginin pud ng adlaw tingora magabugado ni mao mata mo uban na bi nagsapatos ba Bugadong maus-us ang zipper. Ha? Bugadong maus-us ang Dila zipper. kami kay Tagidlay man mi doy di mi kawawa nito. Tumoy. Wa aga jadi sidido gazid nga adad mi itos Bultropics. Bitaw invited man jud hinuon ming duha. Inja na timing lamang gazid nga karong adlaw pod schedule po sang ultrasound. Yan Miss Bultropics dugay na pugo akari. Congrats dai kaadto Mr. and Mrs. Tiempo. Purit man as daga pa sa karon Tiempo na. Char congrats. Lami dari kay na daghang samin. Girabing uwawa ka juga duha-duha kog sud. Pagabot na mo dari kay kitab pod Miss First Cousin nila undo di. Dit sunal mo jud mi sud. Ole ka kay wa ko kabit-bit og regalo. Makasabot lagi to ang sitwasyon. Kaning gikasal mo ni ga-MC datong ahang kasal. Da grabe daghan naganggi ko ang pagkaana mura mag nabuntas. Bitaw ang gidaghan kay magsawa mo gud Miss Undoy. Igor lagi mi nga ning lakaw na pud mi kining balik Miss ROD. Kay insakto man pug oras ning alauna na man pagkapin. Ako rag si Undoy maatos ROD kay si Ate Alin diretso na sa Ramiro. Dali ra man ni kay pick up naman laman ni kay naka-schedule naman ko alauna. Pag-abot kasi na gipasud ko dazon sa guard sa ilang office. Kay ngan sa andam na kunog ang kuhaunon. Kay alas 11 pag gibilig ang papel. Pagka man diretso na ko sa ultrasound. Grabe ka kurug-kurug nagang tuhod kay kulbaan bitaw ko sa resulta. Nakuha na po nag-resulta sa thyroid panel. Ako ano lang po nang ipabasa sa nag-check up na maganina. Di ano pag-resulta sa ultrasound na dana na ho. Pero nakadengog ko sa giingon sa nag-ultrasound na ho. Kay doktor may nag-ultrasound na ho. Naalagi makang bukol nga lainan. Suggest niya nga magpabayopsi ko.
Wara marang nalukmay ra ko ba kay di pa ko andam bitaw. Kay mabinain man ni urma malignant kinahanglan gadyo kong operahan kay dako na man day siyang bukula. 2.8 cm na siya kada suok-suok so dako na gadyo siya ilaom. Diyan nakakita pug ko pag ultrasound nga murag lainin jud pug ijang porma di ay. Kuya magpadak-on pa jud taman kay mobabag naman jud ang ginawaan kay naa man jud tos kilid sang ginawaan. So ning padung may Daris Ace Hospital kay nag-check up na nga doktor dito sa Ramiro ning balhin mag-clinic Daris Ace. Maazo nung pud karong makasud ko garabing lamiam din ospital ara ka maka kadyo. Ako na lamang gikataw-katawag ang kagao. Dali ra kadyo igurang gibasa og mawala gito suspicious lagi gang bukol. So nagpa-schedule na kog biopsy mga sunod semana. Guwapo kadyo lang ospital bakar ka maka kadyo. Karon na pud intawon ko nakasakay elevator. Sa una ra basawa pa ko nakatamak og syudad ang na usa kay elevator mo hatag pag plite. Kuya am din ospital kay maka am din kadyo karon padyo ko kasud ani kay malabdan ra man ni nang agi mi daaning dapitan. Kami manggawas dan nang gichatan si Undoy nga padung na may munao. Kay ladyo pud sa giparkingan pero mohapit sa mi silang CR kay grabe kay una na. Awat silang CR guwapo ba kay ako magmahan ko sa mga lugar-lugar kay matan-aw ko sa mga CR. Kaya ito'y kastas sa kalungsod sa Bohol. Sus grabe gadyan ng pangita kay pag-abre pa nagakalata gadyan tawag mga tinapok. Bawo na sa tong CR nga public CR tus sa merkado grabe daghana gadyan pang tapok wa gadyan nila limpyuhi. Pero guwapo kadyo daari mga kagahi kay na sila tissue. Char agawan yawa may tissue. Guwapo pagilang CR kay limpyo. Di bitaw kaaludon mangihi. Huwag sa tang mamaali kay nangihi pa puto nagpagawas puto sa gibati. Wala gadyo ko danin ning samot gadyo ko kakapoy na ning mga takna kay naganahan ako sa hang sitwasyon. Ug ako rawa gadyo koy problema ja karon nga naa ba koy anak ang hunahuna tanan tuwa na sang anak magunsag ang anak ko ako diha mingawon ko kadyo. Kuno hay og operahan ako ingana grabe gadyo mingawa kay di gadyo ko ni maghawid-hawid. Ano ninjo man ni Ace Hospital guwapo kadyo no. Ako na lang gilingaw-lingaw wag hang galingan daris palibot man gani kay lami pong ospital di pud ta mapanget mag hunahuna. Ug ospital pud grabe pong hugawan ja bulingit kadyo ingana wa na mosamot sa taghana na sa tang problema. Di aga sa kabadya wa na kapanipir kay nag-uupo ni siya sa ang sitwasyon nagjama-jama lang maglakaw wa man manipir na buing na. Kay sa ospital no hotel no. Grabing kaluag kaadyo. So apay lamang po ko sa mga pag-ampo nga anta benign rag result pohon inig biopsy. Karon man gani anta ko biopsy sa doktor daning balibad ko ni ko nga sunod na laman do kay grabe na gadyan hangkul ba awa pa ko makaandam ba. Wa pa intawon maandam ang kagalingan sa grabe punahang kapudza ja pati paghang mga breast ng hubag man. Gutek og maadyo kay daghan ka jugatas wa man masus isa ka adlaw. Si Undoy ning tabo dari kay nagdag tubig kay grabing uhawa na huwa man gumikabitbit og tubig pagsaka kay nahurot. Wa naghangnaong dani di na madrawing hangnaong dani kay gahana lagi intawon po ko moabot nga mahitabo. Ang si Undoy pud intawon nagao kami tuloy intawon nagao gamang mga mata dari mura mga mata gipang bitok. Mura bitok na hugnog ang kalibutan. Kay di magajud malikajan nga maghunahon na pud tagdaotan naghunahon na po kog simba ko gajud kanseros. Oy intawon ta B9 ra kay di intawon pud lalim. Di intawon na lima tangtangan og thyroid gland kay tibukin na buhi na mag-maintenance. Nandiyan na pa po chance nga mobalik tong cancer cells so delikado ba japod so magampo na laman sukudani nga B9 ra. Pagkaman abiyahe na midadon kay grabing sakita na kadugang mga breast. Mura na bitaw mo buto, grabing sakita na gajud sa nga tanan. Karon pa mo kasuway nga usang adlaw jud bitaw nga wa matut jini bibi. Sakit jud. Sus grabing mingawa jud intaw na sang anak pag uli intaw na ditso jud itaw ko pangligo bisag garang kapuja. Kay grabe jud intaw mingawa intaw daghang bata kay bawo po kong gimingaw po ni naho kay na arad po din simut-simut intaw po sang liog. Nalipa intaw po sang gakita na migutro bisag usarang adlaw. Luoy intaw kaadyo ang bata makasurvive ra ni wa ko diha basta nala may gatas aga ko may murag di makasurvive grabing mingawa kadto sakit kadto ang daghan gahilak intawon ko. Pag CR bitaw ganina gahilak intawon ko stago. Grabing kamingaw kadto ang gibati murag ni nawa na nga grabe jang basta haw ang kaadyo hang paminaw. Salamat lamang kadto pugos Ginoo nga di siya jahilakon bataa. Kay sugod karon daghan ako mga doctor appointments balik-balik na ingana mo nang nag-uuna ko dani hang bata intawon mingawon ko. Pero okay ra man hinuon siya kay ati manon man hinuon siya sa ang suon pero aga ko lamay di okay kay grabing mingawa. Samot na po, naghilak dyan ko, nag-imagine, og operahan ko, di dyan ko makahawid niya, di ko kadaon niya, pila ka adlaw. Grabe dyan paita, gahilak dyan ko gabus uber. Di lalim ni natay anak, dyan natay batiin. Iwad sila mi, dyan og di ko mag-atimas mong anak. Bisan pagkaibaw kang giatiman og madyo, grabe dyan mingawa. Grabe ganun mingawa ron, usara ka adlaw mi mo nag-uban. Pero hana lamang isalig tanan sa Ginoo. Mara to makagahi, nga salamat sa pagtanaw. Pasensya na kahilak, hinugura rin gabus uber kay nagtanaw kong bibi ba. Unsaan ka na puhon og operahan ko, unsaan na pag-survive agkamingaw. Kay karon bisag na ako'y sakit ba magbilar-bilar ko sa ako magatiman niya. Yan po nalam ko ninyo nga tagaan ko kusog nga makayanan na ang emosyon bitaw grabing mingawa jud kadyo. Mao nga hanay jud gi-practice og padidi sa bibiron kay pohon-pohon og kuhaon na ni nga hang bukol maka-survive siya.